Pag-ampo alang sa mga masakiton. Mudangop ako kanimo, amahan. Gihangyo ko ang hingpit nga kaayuhan. Gikan sa sakit nga akong gibati. Gihangyo ko ang imong kaluoy ug pasaylo. Sa panahong wala ako nagpakabana nga ampingan ang akong lawas. Pasayloa ako. Sawa paghatag og bili sa gihatag ning lawas. Tabangi ako, Ginoo, nga unta hikapon mo ug bendisyonan kining akong lawas. Alang sa hingpit na akong kaayuhan, gihangyo ko nga dunggon mo kining pag-ampo. Amen.